Ako si Raul ginaingon, kaluoy raman untang gibati na ako nimo apan ang kaluoy mo ay sinugdanan sa naumol nga gugma. Morning na itapos akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Doon lang ko sa amo. Kumando na ko gatag sa tambal ni Papa sa high blood. Nga akong gipalit, mubiya dahin ko. Balik ko sa bahay kay schedule na mo ni Mayla nga mag-date ni. Kini-date na saan? Turjak na saan eh. Uy, hala. Unsam na nga asbay. Nila ni Bayramon ugwila. Kagamang tao nga nagtapok. Naabdan pa nato swila nga nagbitay na kisami nga nag-ikog. Oh. Og naruwas pang iyang ginabuhi. Unsa to kung nandugo? Si Wila? Buot magpakamatay? Unsam kinungdan nga buot man nga magpakamatay si Wila? Ay, may gani Raul nga naabdan pa namo. Grabe nang pagkatuok sa iyang liog spesyo, oy, nga nagbitay sa kisami. Ay, pastila ni mo Wila, oy, naunsam tangon ka, oy. May pagmamatay. May pagmamatay na lang ko, Raul. Kay may lain ng babae. Si Digoy nga akong bana. Usa? Pastila ni mo. Kung mamatay ka, mag-unsan man lang inyong anak, ha? Nga gamay pa man na. 3 anyos pa tao na. Uy, ay nag-usba Wila, ha? Nausam ta, koy. Bida sa nga akong amigong Digoy, oy. Ganong nagabit pa man siya, nga kabuutan ni mo. Asa mo kuno ron siya, ha? Asa kay adto na ko? Mao pa dong Raul. Dili ta madayon sa 28. Madayon ta day, oy. Pero karong hapon lang taha kay ako pangadto untuk akong amigo nga tuaron siyang kabit. At saon nga, buot man magikog niyang asawa. May gani kay naabtan pa sa mga tao nga nagbitay sa kisami. No, uy, sige dong. Sulbara lang una na diha ang problema sa laing tao. O alam ko dong. Sige ha, okay raman, pero bye. Makalakot. Pero, may noon, nga dili siya makalukar. Kay mo ato ko sa usan ako kauyab. Ay, pastila ni mo. Gibalibaran lang yun ni mo ang imong uyab nga imo untang ikasabot aron mag-date mo tungod lang sa problema sa ubang tao. Ay di laing tao na ako suwilag Digoy pa. Mga suod kay na ako na sila. Ikaduha sad, o man ako balibaris Jasmine. Malangay lang ang among pagpanuroy ron. Unya, kumusta man ang imong gipangita sa imong amigo nga babaero? Kumusta? Wa dito sa ila eh. Dito sa bahay sa iyong kabit. Basin nanuroy to. Ni-check-in tog motel. Mao na diha. Kung nakikita pagkakon sa imong uyab, no? Tuan na sa unta mo sa hotel. Bida. Kita ka na naglaing uyab si Jasmine, bantay ka lang yun. Kantag yung kagmahay do. Tanawa. Ay, buutan kay na kong uyab pa eh. Dito sa gitaglain, no? Dili gina. Sige, res ako. Balik ko sa bahay nilang Wila og Digoy. Basin ni Ulinas Digoy sa ila. Pita ng anaka. Problemahon man ang tiri ang problema. Matay ko kasabot ba ko? Okay, sige lang. Bye. Anak mo yan. Kabit. Alam mo ito eh. Kapoy. Kana. Ayaw na isak yung taxi. Oh. Uy. Uy, ano? Kanang babae nga na ikuyog ng laking boat mo check-in aning muting amoy sudlat. Ang uyab man ni Bayraul nga si Jasmine. Baya. Mayo kaya nakatao ni kong helmet ha. Bidyuhan ko ni sila eh. Pakita na ko Bayraul. Bati na ba og naong, Raul? Kay nagapit man si Digoy. Sa tanaw na ako ni mo, no? Di man kabati. Guwapa magay ka. Nga nindot sa kaglawas. Oo, ug ang imong sinina, ang anipis kayo, milakram ginang duha ni mo kanindot kay nga mga boobs, oh. Na, utog kay kagdughan, eh. Mas utog pa kag boobs sa kong uyab nga si Jasmine. Kibuhat manutan ako ang tanan. Kung mag-sex na mi. Oh,
Pero nga nung giingon man ko niya ini, ako pa man ganing sing alungon ang iya, ha? Mo ba? Mo ba yan ay gusto na ko da? Nga sing alungon nga ko Si Jasmine nga ko uyab. Ay, di gito mo sing along na ko eh. Ako noon, mutila ko sa iya ha. May paka kay mutila ka. Si Digoy dili cute. Uy. Diretso patong. Mo ba? Ako gani niya maglagot, mangita sa kuglain, mga bit ko. Oh, Willa. Awan niya, makakita ka kong lalaki nga makagusto sad ko. Kabiton ginako ba? Oh, ayaw ano. Uy, bad na. Uy, naunsa mo ka. Kuan, sige na. Ari na ko ha kay mag-date pa mi sa kong uyab. Hapon naman day. Check-in pa mi ron. So, mig motel. Ay, sa kaday, Willa ha. Sige. Ayaw, daday. Ay, nang kabit-kabit daya. Kanindot untay kat pareha pa ni Raul. Pareha pa ni Raul kabuutan ng akong bana. Pagkal kay katupangan si Raul. Klaro kaayo nga dako. Ay, lami yung Willa sa akong tanaw eh. Mas nindot pa man siya lawas kay ni Jasmine. Nakita, kinako ganiya. Itutan yung boobs eh. Klaro kay kayo man ang bra. Ay, di ka na nanon ko sex na. Kinang magkita mi ni Jasmine. Lami na kay, init kay akong lawas. Lami na kay iana-ana eh. Wol! Oh, kinsa marong Wol! Bay di koy? Wol niya! Nagkunsa ka diya? Duol diri. Duol naman day ka. Dool kay ko ni mo, naunsa mo kay. Pagkasalbayas gini mo amiguha kay. Nganong nangabit mangga nga lambi magay na imong asawa? Ah. Ha? Ha? Ikaw ba? Kasabaan di karon. Kasabaan di ka. Ha? Ba- Oh, ay tingog. Tingog Nangasaba. ko, tingog. Ayaw tingog kay nangasaba ko. Bala ka niya. Nangat. Ay tingog ka. Wa kay kaluoy sa imong buutan nga asawa. Buutan kay imong asawa. Nangabit ka nga buutan niya, ha? Kung mamatay ba siya atong naghikog siya? Hasulon gi kasi imong tanlag do. Ha? Mana ka sa Wa pa. Ah, okay. Sabi na ko ba na ka? Oh, mana. Okay, ako sa isulti. O sige, ikaw sulti. Minaw ha? Kinsa may sulti nako, ha? Gusto kasi mong isulti. Buutan ako kasawa. Oh. Pero gusto ko nga mutilaw laing babae nga gamay. Ha? Tinura. Kay paghumag panganak sa kasawa ba medyo bastang luaga na ilahin na yun. Ay sangit ay. Ha? Mo nakita ko gugot. Di naman sangit ako Uy, O ikaw, paminaw. sige sulti. Minaw ko. Hoy, ay pangasawa ay mong uyab ha? Kaya nga naman. Ay, tanang pa nga no? Daghan ang daong. Daghan mong uyab niya. Ha? Gani kita na ko. Badyuhan ako. Sus, motel mong uyab taon. Ubat sila yung laki. Oy. Ayaw butang-butangi og bating istorya ko uyab ha? Buotan si Jasmine. Buotan. Ha? May matang cellphone. Dara, Sama na. Pakita na ko ni mong video nga nagkuyog siyang laing laking biso sa motel. Dara. May open ako ha? Darawa! May laing laki ang imong uyab? Hala, kaluoy ko di ay nimo. Kalagi. Pareha sa tang gibulian di ay. Pero, okay ra nang imo kay uyab pa man mo. Ako gyud kasal gid ming Digoy. Nyagin anak ko niya. Oh. Uy. Imo lagi kong gitutukan og maayo. Wa na mo sagug ka nagdragon. Ha? Klaro kayo no. Wila, Oh. abi ni mo no. Gimingaw na kay kog sex. Labi nang nakakita ko ni mo ngay nga na imsulog. Lami kayo. Pwede ba nga? Ora ol. Oh, Tanan na. Ato tas among kwarto ni Digoy. ha? Tanan dayon. Lamian ni mo, Brad. Ako bubuwis. Malami. Kabusok pa ni mong kubus. Uy, kini. Doon mo ng taning anak, pero lami magyapon. Imubos pa sa tayo ibang bubuwis. Ayaw na gumiti. Kani. Ayaw mo gulo ni pagawas. Agoy. Ay, karami. Grabe yan. Ay mo, Wila. Ubuon ko niya ang brief. Kaya mo nang nagipagawas.
Sige pa, Raul. Halipin. Halina pa. Sige. Enter the dragon na. Ikaw, dali. Raul. Kana. Raul, ayun. Ikaw drive na ako. Ikaw drive. Sige. Ate, mas... Kana. Raul. Kana, Willa. Willa. Wala ka lang, Benny, ha? Willa. May nitabo ginamo ni Willa itong higayunay. Ug human sa nitabo na mo, gibuwagan ko ang uyab, oy. Ug siya na akong gilibin. May okay ra sa diyang bana. Kay nisamot man nga, di na siya ganahan, kay nilabta naman ako ang iyang asawa. May bigay na lang siya. Siya po ang unang nakasa sa iyang asawa. Ipasagda na lang niya kay kami ang mag-live-in sa iyang asawa. Kung tumakasama ang kaagi ni Raul, dinhining tulumanon. What's the style? Ipasagda na lang style.